Tutumon kag apil. Kung mag-apil? Every time mo tanaw ka ng mga vlogs nila pero karon nagpahinom ng mga DOH na gamiton daw kining pinggang Pinoy. Sa man ang pinggang Pinoy? As guide. So kanang pinggang Pinoy mo nang go, grow and glow food. Ay, mabalik ka ta sa ato ang lesson kanina. Unsa man ang go food, radyo man Kana abi. yun mga kasama no, ang go foods kay mao nang mga bread, Di ay. rice, So kung pasta. magkuhan ka, kung magmukbang ka, kinahanglan nga guided ka sa dapat na i-go, glow o Yes. grow ang imuhang mukbang or pwede ka go lang like kantong bread, spaghetti, Siyempre, ana basta lang. Go. Go. Go na lang go. Hungit lang. Siyempre, kung go lang manggod mga kasama, this is kani nga mga pagkaon kay Yes. carbohydrates man So kung masobraan, Yes, of Dan. course dili pod maayo. Bitaw That's pod. why gina-encourage na sa DOH no ang mga Pilipino to have a balanced meal. Di bitaw maayo na dahil nga makita sa mga tao. Pagtuo sa mga tao dahil nga healthy nang ginahimo Yes. sa mga vlogger ba. Oo, gyud. Dili maayo dahil. Dili man pud maayo gid pud ang sobra. Kato ganing Sunday naghimo ko og vlog ba to sa mangga. Mangga. Oo, pero di po na maayo labi na kung na kay hyperacidity. Niya, labi nagisuso ni Mos para. Ay, gagulas naglami agad. Ako gina-follow karon nga vlogger pod siya pero dietitian siya. Ang yang ginasiguro is you always deserve to eat. Bitaw. So meaning mga kasama I do deserve not not to do this. restrict Ayaw, your bitaw. diet. But be disciplined enough Ay, nga kana na kay day. balance. Lagi ka na in moderation lang Oh. kita. Nagani siya gihatag nga example radyo radyo Madrens kanang pag mukaon daw ka sa fast food, di ba Okay. usually ang nadiha nga mapagkaon is kanang for example burger. O ka na. So sigurado di ba na may mga options nga naigulay? Yes. Yes, So, dahil. somehow naabot na to nimo tong pinggang Pinoy kasi naman dito ang Gulay. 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 Ano siya mga kasama na siya. Buti di ka mukha og gulay. O gani dahil. Hindi Mabita na. ang gulay, delikado. Sabaw. Mabita na sa gravy pinggan na lang. sa imong plato. Luwingan ka sa dietitian. Yes. Kini sir imong plato ni lingin. Bahino na to na sir na Yes. katunga. Kining katunga nga dako nga porsyon dapat dako diha gulay na ha. Oy. Ya kining gamay diri sir rice. Gamay na kayong rice. Oo. Unya sir diri sir pork ni sir pero match box lang ang kaya Kanang gamay lang. Ana na. Inyuhang obserbahan kung unsa ba nga balance diet mga kasama ang mo kanaganing uyon sa inyuhang lawas. O syempre mga kasama mo pud amang pahinumdom good karon kay nutrition month ba ya. Bitaw. Yes. Pahinumdom nga kita pud baka angkon pud mga kasama og kalawasan nga lig-on ingon man puno sa nutrisyon.